Blanca. Kung tawagin niya ma? Blanca. Meta Blanca. Uni Uy na imaha. Kevin. Uni pag ginang niya yan, benta siya. Uni pag Merc. No, ano pa mga ingredients niya? With juice. Ngayon mo ha? Ito rama. Merc with juice, with corn yellow. So alhamdulillah, so ayan, nag-invite ko mga kalasan kita yung mga pagkaon niya, nag-prepare to sila kamo. So ayan mga kalasan, Mama, Uy, I love you. Magsukol lang. Ako na. Kutsara. Hello. Bongga. May color. Hello. Hi. Timon na ako, sa may tumda ako. Di ba ni Muy? Kambal ta. Kambal? Puunan. May new girlfriend. Doon ako. Neta. Super sarap talaga yung kano ko. Mas masarap din bang. Boulevard. Mag-meet up ko no ka. Charos. Ay mo ako sa sawa. Ayoko magbukag. Sikon kayo kung pa-baby sabi. Kain na ito na. Pero kasi di ba live na kasi ako. Gantuan na ko. Wait, ikaw. Saan na ko yan? Allergy sa nakukuhan. Allergy ano? Allergy ako kanus. Buto nga ba? Allergy ka kanda. Nakapila ko kay mama. Nakaruha pa ba siya? Mga makato allergy na. Allergy na. Tama, pila ba? Ini dah ni jol mama. Lalo ni ko. Kan saan na tao? Ay, warang din ni Hakim ba? ay, kinikinamtam mo na. May tabang aki baunin aon. Bangway ratong gatos mo. Di, ikaw rang maka. Bangkori pa makarakang lahing. Ayaw sa naglain dia. Tayo ba na magsambi pa? Ayun na, sambi ha. Bulak ka pa ya. Pakaneus. Nauna yung daran-daran namin yung mga rimba. Kuan, sayo lupi. O nilupi? Tabang pakis. Ay, pakis, di ko kayangatan. Ha? Pakis, lupa mabya. Ano sabi? Mag-date yung tunang mo. Oo. Yan nga dya. Pakis. Ay! Nakashoot. Mas onda yab siya hula. Pakis. Ah, disap siya wala. Pakis. May tasag niya ng pakis sinula. Pamilitan. Ah, po. Bunan ni Nagi Moy Moy? Oh, Pakistan. Ah, Pakis. Kuan san, favorite nila yung Pakis. Ikaw Moy. Tayo na ba ako? Dala pa mag-count ka nos? Gaya ako mag-count ako. Dayahan kami. Ano na subuha? Ayan pa. Atag ka. Galo pa mo lang nag-house tour ako. Pag cute. Ay, cute Adson. Ay, do kay Adson. Ini, mayroon siya ng Smile. Smile na vlog, smile. Apa, baby. Arurupang yung bata-bata ini. Ang vlog niya. Yung lang daw, di daw maglanding. Atas, kapal na ako lang larang. Buwan na lang yung boxing ni Batang checkpoint atas. Narurupang bata-bata ini. Pag-ubos mga kalasan, nag-invite kamo kay maon ditoan si Pakbay. Grabe sarap sim pagkaon pag-iwan pag-ayupot kamo magsukultod. Grabe bang issue man kamo magsukultod kanyo kakilanta ra kamo. Thank you mga kalasan. Pagkubos, tawalan ko na ini niya. Bang Bang, may namamas katawa ka. Kat, kuha na pagkakwanan. Hinang aning kata. Kinawagod katan. Si busod ka ni, si susod siya Lisa. Susod ko to. Di kayo ikaw pagkakutuan adlaw-adlaw ang kasarya. Kuyo Mat, matawad to di sakit nini. Uno-uno naman ang sakit kayo, tama.
Balik yan naman kita gimana? Ayaw ko magtampon biyan. Kuyo mada. 3, 2, 1, action. Dihaon ha, lakuton ka. Dihaon bang mo yun eh, di ni kaubatan. Dihaon ni simusod ka na siya na yung sumuda. Lumukay ni, tumapo na si ni Mano no. Manores ba yun ni Manores? Pagkapunta piyo to. Di. Ha? Ano yung pagkaw ng moto? Betay na yung betay yung mamari. Betay na. Ano yung pagkaw? Jayco. Ano? Jayco! Jayco! Kakog na sa itan yun. Social. Wait a second. Jayco. Dawa ka tayo dito. Daral ka lang. Daral. Jayco! Oh, hindi mo matalik. Okay. Balik.